everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Miluag na akong dugan. Pero kailan mag-amping kagihapon, Mami? Nagkasulti na mig ang doktor. Ako rin makakontrol sa kong gibati karon. Kinahalan dili ko magpada kung sabi akong gibati. May nanawag. Oh, Dalia. Nga numisiga man imong mata na tanaw si mong cellphone. Tubaga na. Hello? Lili, unsa man imong gibuhat? Dili naman kayo kamuilang na imong kong kaluha. Ha? Huwag ka naman mo ilay na ako ngay may isuon, Lili. Ngano na kahimo magkasapagbutang na kus kadaot. Hay naman ang atong sa aray na magtinambangay ta sa kalipay ang kasakit. Ngano karon? Naniguro ka na mag-imo. Og imo pa kong gihimong daotan. Nausa naman ka. Wala naman kikibisig gamay na napagmahal na ako. I'm sorry, Lily. Lili! Sorry, Lily. Pero kailan mahibaw na si Mami Corazon sa tinuod. Di na ka na kung mahimong tabunan pa sa ibang sa ni Ano. Unsa ko naging panuti mo, Lili? Lily, mahimo ba? Husto na si mong pagpagkabuang? Nahibaw na si Mami Corazon nga ako si Dalia. Lili! O kinalapuyan na ito ka ng maong kamatauran. Huwag kay kasing-kasing! I'm sorry, Lily. Kinalang magmatngon ka na sa imong sayop. Buhiin na lang si Arnel, kaya may umaabot na kaming anak. Gusto ka na kini ay maging-away na ako, Lili? Ha? Paulian dire si Arnel, kaya nagkinahanglan mi niya. O ikaw, pauli sa isla, Lily. Pauli sa isla! Hello? Lili! Lili! Kiyostin niya po. Ayaw naghilaki mong kaluha. Giputulay ka niya mo pagka man nagkaluha, Arnel. Wala ka siya pagmahal na ako. Dugay na. Nawa siya pagmahal ni mo, Dalia. O gigamit ka lang niya. Aron makalingkawa siya sa tanang kabuang nga iyang gimugna. Busa kinalang disiplinahon ni mo kanang kaluhan ni mo. Ipakita niya nga di ka niya mahimong yatakan o gamiton sa daotan niyang buhat. Pero mahal ako siya. Ikaw lang ang nagmahal ni Lily, Dalia. Pero siya, ang iyang kaugalingon lang ang iyang gimahal. Gusto ka ginaguhaon, Arnel. Kana ang ayaw tuguti, Dalia. Kung dili pala ko mahadlo ka maunsang imo inahan. Ayaw hunaw na ang akong inahan. Mao ka na. Ako ng problema ang akong inahan. Nanawag na ko sa iyang doktor. Okay na si mama. Pero sakit lang kayo ang gibuhatin ako, Arnel. Gibali niya ang sitwasyon. Ako na ang gisangpit niyang Lili. Og ikaw na ang mahog nga nagbaligya sa imong dungog, Dalia. Ingon anak kaway kasing-kasing imong kaluha. Kinahanglang imo nang hunahunaan og maayo. Oo, sa magituyo ni Lili siya pagpanawag ni mo, Dalia. Nasuko siya na ako. Ngamit sulod ako ni mo sinuod, Mami. Nasuko na ako si Lily. Dalia, ayaw kahadlok sa imong kaluha. Dili na to siya tugutan nga mudaog sa dautan niyang plano. Si Arnel. Unsa naman na ako si Arnel, Mami. Nadarag siyang maayo ni Lily. Ako ang inahan ni Arnel. Ako paghihapon ang dakong papel siyang kinabuhi. Mamauli na ta. Ato ta sa bahay maghunahunag paagi. Unsaon mo pauli si Arnel ni mo, Dalia. O kinahanglang kalimtan niya katong Lili. Milabad naman hinuog samot ang akong OA ni. May kaluha si Lili nga maukat to si Dalia. Ma'am, yung magpapalit ng unga teleskopyo. Mahal man dyan niya, ma'am. Ibon. Pero, nakaganan siya, may kay Gidyo mami palit sa sikanhan.
Maayo kay nakapalit na mo, ana. Sa umlan ni mo, Miss Yvonne. Inyo ng gamit, Jigger. Ha? Amo ning gamit? Ha? Nakasabot na ko. Nabaho na ko sa gusto ni mong pabuhat na mo, ma'am. Maniid mis layo, no? Mauna, Nagot to si Kopyo. kinahanglang maniid mo sa bahay ni Arnel. Da? Sa layo lang mo aron dili mo mahibawaan nga naniid mo. Correct. Unya, Kung makahigayon mo, kung makit-an ninyo si Lily, kadtong Lily mo ay kidnapan ninyo. patay. Preso na kita niya do. Og mataglakaw ninyo. Ay, Unsa may inyong plano, kinahanglan nga mahibaw ko. Ha, Jigger? Oh, Ma'am Yvonne. Madam Corazon, okay na giga, madam? Okay na ko, Bilyo. Luag ng pamati ko sa kundugan. Mami, ayaw niya palabis si Magibati, ha? Ako na bahalang Lily. Ayaw cute pagsugot ka gamiton ka pa sa imong kaluha, Dahlia. Oh, Mami. Bahala na sakitan ko. Pero kilalang ako ang yung barugan ang katarong. Hindi na ako magpadapas kadautan sa kong kaluha. Pero mas nindot gyud ko na makakita ninyong duha, miss. Ha? Mas mayam sa gyud lang maghusay nga naagi mong duha o gay mong kaluha. Dili ba, madam? Kuan? Gusto si Bilyo, Dahlia. Kinahalay kasulti ko sa salbahis nga Lily. Ha, napasod ko niya sa bulsa sa unang panahon. Pero, hindi gunitan niya sa liog ang imong anak, Mami. Nagpagkabaw nagmaayo ni Lily si Arnel. Iyang ikalimtan ang sain nga wa pagtunga sa ilang kasal. Kinahanglan makamata sa kamatuuran si Arnel. Nga ikaw nga nagsakripisyo siyang kabuang, maugyod ang iyang atimanon ug una. Maayo kinakamata ka na, Arnel. Ako na inito ng sabaw sa manok, ha? Aron makahigop kang sabaw ug mawasan na kas kahubog. Salamat sa pagkatiman, Dahlia. Sige, initon ko ng pagkaon. Sige, ikaw may ba? Tuwan sa sosiyang kwartong inani, Arnel. Nakuha ka na gyud ang iyang simpatiya. Dili na ninako buhian. Kinahanglang mo pauli si Dahlia sa isla. Aron dili na mabahin ang hunahuna ni Arnel. Naibaw ko na iubos at maayo ganako si Dahlia. Pero wak na ko'y mahimo ini. Bahara na lang ng kinabuhi ah. Kinahanglang maniguro kog ako. Salamat sa lamig nga panihapon, Dahlia. May na lang. Nakuha-kuha na nga akong stress. Susiyaw niyang imo inahan, kunaon sa na to. Nakasiguro ko nga mayroong kahimtang ni Mama. Kay on manawag si Bilyo. Labad pa ba ang imong o? Kay kung labad pa, palitan ta katambal sa gawas. Ay, kung pagawas-gawas, Dahlia. Ha? Nanasag ka na imong pangabubhuno. Likayan na lang natong daan nga makitaan ka tong Jigger. Ha? Daga na kaya tagbantayanan karon. Ang akong cellphone? Susiya, kung kinsa nang nanawag nimo. Si Lily? Unsay una-una mo? Hello? Kinahalang mo pauli ka na sa isla, Lily. Papaulion ko nimo. Aron gawas nun ka na manghilad ni Mami Corazon. Og sa ubang tao, ha, Lily? Dahlia, magkakita ka paglaing lalaki o ihatag na lang ka na ko si Anel. Dili! Unsa dili? Wa ka na mo ilan ako maigsuon, Lily. Busa! Dili na sa kailhon kaluha! Unsay buhat mo ipasabot? Ang ako, ang imo! Dahlia, unsay buot mo ipasabot sa imong gisulti kang Lily? Husto kasi mong gisulti, Arnel. Kinahalang hatagan kong leksyon si Lily. O unsay nahunanaan mong paagi? Angay nimo buhaton aron maleksyon ang imong kaluwa. Ha, Dahlia? Bawion ko gikan niya ang akong pagkadalya. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!